Hindi mo di ko ko alam Tagalog o Bisaya pa. Sa may magkalibugan. Kanang butang. Butang, ilagay. Nya ka ng dagkong butang. Takong lagay. Kainit sa day. Sa magtaman. Kailangan natay snack. Maglungan si saging ay. Kabata pa na. Taas pagid kayo. Daghan ano? Tapos magita nang ana may gamay dito. Dahil guwang na pagyud. Di ka tulang. Isawat ako. Dili ta gid dayon. Aka na. Basta ako magbuot ha. Sao na. Ako kay ate ko nimo ako'y magbuot. Ako'y nauna sa tuyan, ana si Papa. Ana ukot na okay mabuo ra. Ngano magisud-lisod magita nga na pwede man sa dito sa ubuson na lang. Mabuo naman po na. Dili, ako'y magbuot kay ako'y una sa duyan. Nag-una ka sa duyan lagi. Ana si Papa nga musunod ka na ako kay ako'y ate. Yes. Ay ko ingna mo to mo kanas mo kang Papa. Bagayon tali oh. Gi, duol. Kana, ako'y magbuot kay ako'y ate nimo. May ni Gahi di kay ka ha? niya. Di ka magtumatay mo ate? Ha? Dito ako na to. Di gahi. Ha? Uy, imo ka kon. Ay pagkapilapil dire. Di uy. Hawa Di dili. Dili, gi. Hamak. Magsilbi. Gusto ka? Utos ba no? Ikaw rin basta. Tol, daran ki ka. Abi una ka sa duyan unang pugan tagak. Kulang pa yung stabyo ko. Gi. Una ko natagak nga naon ako nimo. Ako biho na nagilubili mo. Dito yun. Dito yun. Sa punch man eh. May mo no? Gara ka? Ha? Gara ka? Yay, basig ton mo. Angkol ako sa Manny Pacquiao. Imo. Ay, ayay. Ayay, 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 ayay. Di na magsilbi ni. Gagmay kay ko. Di na magsilbi. Pa! Pa! Isa ko ay tabangi ko dito pa be. Kay di gid ako mauwaw, di gid magsilbi. Yan naman. Nagsinubagay sila dito. Ano ko pa be? Pa dali pa. Dali pa. Malapit. Dali pa. Asa? Wala na. Dito. Ano man mo? Huy, ano mo? Ginagawa mo. Ano ni balik ka Ano man mo? Greg? Ano mo? Agay! Ano mo? Ano man Ako mo? yung ate, di siya matuman ako. Ano yan? Yan. Pa, Doon ba? Hindi ano nagdirama siya di maputlong dapat. Dapat ana agod sakto ana putlo na punuan may. Oh, di ba ate ko, ako yung nakaibalo kung saan gyud ang tinuod. Ano na putlo ng babaw? Ano man nagamit ng punuan? Kinahanglan naman na siyang putlon. Oh. Hala, Kaya, sige, mahilom ta. Putla Dili, na dili. ninyo. Hawa dira, wa kay apil dire. Paon nito. Kaon gani kab. Paon nito god. Putla. Maor ni nungdan mag-away mo. Tingnan ako siya, away kakapila mo. ini ka. Parang 1 3. Eh, putla na, putla. Buang biar ninyo eh. Shout out time! This is it! Shout out kay Jackie Vlog! Shout out po! Shout out po sa Bongo Okat! Shout out din kay Heart Carlito, Christine Carlito, og Jimson Kasaw.